Team Marcos o Team Duterte karon. 7 naman lang kaadlaw mag-eleksyon naman. Kinsa ka nila ang nagsubay gyud sa dalan nga mao si Kristo? Team Marcos o Team Duterte? Kana bang mubuhat para sa kaluwasan sa atong nasod? Di na lang ta maghisgot og relihiyon. Buhat lang kay matud pa ni Kristo ay na lang kunyog tuhoy. Buhat. Kinsa marong buhat nga makaluwas sa Pilipinas kanang tag 20 ang kilo bugas? Yes, makaluwas na kun ang tibuok Filipinos makaabil ana. Pero pilion ra di na makaluwas, makatiwas. Makagubot pa gid na og makapahimo natong makapangutana ngano man nga diha raman ang 20 sa amo 60 man. Nganong diha raman ang 20 sa amo 40 pa man. Dili di ay ko Filipino, dili sa di ay ko kabos. Ana ba? Dili na mao ang buhat ni Kristo. Ang kamatayon ni Kristo para sa tanan. Ang pagkaon nga ihatag ni Kristo para sa tanan. Kay ang atong amahan sa tanan, dili lang sa pipila. Mo na inig-ingon na to, amahan namo, apil gina tanan.